Ma'am, good morning. Hello sir, good morning. Dailin, ma'am, no? Yes sir. Ma'am, Dailin. Ma'am, taga-asa ka, ma'am. Actually taga-kuan gid mi, taga Purok 3A, Sinayawan, pero nami sa Lapu-Lapu sa highway pud nagstay. Lapu-Lapu Superhighway mo karon nagstay. I see. Oo. Pero taga Sinayawan Hagunoy ka, ma'am. Oo, akong kuya, na sila una sa exit, dira sa Bagong Buhay dapit. Sa Bagubuhay. I see. Okay. Ma'am, sa gipost nimo sa social media nga na-mention ta din ha, unsa may kinatibuk-an niya nahitabo ato bahin sa kanang mga nanglabay ug bato diha. Kuan, ingon sa ako ang kanang bayaw, nangagira daw sila kuan mga 6 to 6:30 sa hapon. Kanos ma'am? Gahapon. Gahapon Ay, 6 pauli sa ata mga sila. mga 6:30 ngit-ngit na. Oo. Pauli na sila asa sila gikan, ma'am. Gikan ra sila sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu pauli sa Sa Igpit. highway pauli, oo. Okay, so diha sila ni Agi sa asa, ma'am? Sa Udaka, dara sa kadang wala ra daw kaabot anang babuyan ni Crispino. Udaka, babuyan ni Crispino. Okay. Mm-mm. Tapos, Tapos- ma'am, nagmotor siya, ma'am, imong bayaw. Nagmotor sila, kauban sa iyang asawa, anak, pag umangkon. So upat sila sa motor, lakip ng Oo, driver. tapos ang bata sa tubangan, gibutang. Pila edad, ma'am? Kuan, 5 yata. 5 years old, oy. Nabakunahan na to, ma'am, sa anti-polio? Oo. Okay, maayo. Sige, ma'am. Onya, Tapos, kanang nagdaghan man daw nagtambay atong naikanto, tapos giingnan daw sa kong bayaw akong kuya nga mag-minor, kaya daghan lagi dag mga bata pod. kisa giingnan, ma'am? Ang bana sa akong bayaw, kuya nako, giingnan sa iyang asawa nga mag-minor, Kaya na yung mga bata. may mga bata nga nagtambay. Oo, tapos na ako daw mga batan o dito sa kilid na naglingkod, nagtambay. Unsay Ako pag isulti minor. niya, ma'am, sa mga gitambayan, ngit-ngit ang ilang tambayanan. Oo, ngit-ngit man gyud daw na diha dapita, sir. Oh, ngit-ngit yun na bitaw diha. Nakitaan lang sila sa driver kay nasigaan sa suga mo nang nakabantay siya nga na mga tambay. O niya, ma'am, Dapat pag minor sa kong kuya, mo itong litaka na daw, abi daw sa kong bayaw nga, lubi lang daw ang nahulog. oo. Kuwan na daw kong kuya ni Hunong. Hikat na daw niya agtang, mapaperte na daw dugo niya. Wala na sila ni Hunong, kay daghan man daw tao niya. Nakadungog man sila sa istorya nga, pag Hunong lagi daw ka dira, tabangan daw ka niya. Ang puto, tinuos pa nga, kuhaon lagi daw kwarta, o unsa kay makuha nila. Kisa may naigo, ma'am, ang imong kuya. Ako ang kuya, katong nag-drive. Oo. Ang bata nga nastubangan, Nakuha na siya sa bato, pero wala siya nagsamad. okay, sige, maayo. Pila ka bato ang nang lupad? Isa ra ka bato, katong dako, gid nga bato ang gamit nila. Isa ra ka bato, naigo pag yun ang agtang. Muna, ikaw gadi, gisentro siguro. Bot pasabot ani, ma'am, howd na gyud kay ni mamato ng mga nadinha Out kay na gid na sir, kay daghan na gid nagreklamo Kuan dira. naman kay Wala kanang- gid ka nang diha nga kuan. sharpshooter. Oh. Howd naman kay mo headshot, ma'am. Grabe, no? Stop gid lagi. So, wala na lang sila ni Hunong, nagdugo-dugo ng iyahang agtang. Oh, diretso ra sila padagan niya mo to nato sila sa ospital, ni ato sila og sa kuan nga tato, tapos gi-refer sila sa NCDC. MCDC. Girepair kay unsay nahitabo siyang agtang, ma'am. Nasamad yun yung agtang, napahi na daw to. Gitahi siya, so nagisi gyud ay, no? Napahi. Oo, tapos magpa-CT po daw to sila karon. Okay. Kanang imong kuya, asa man na siya nagtrabaho? Wala, naara siya sa amuha kay siya mag-atin man sa basakan, tapos sundo hatod niya yung asawa kay teacher man na sa Koreaso. Ang iyang asawa, maestra sa Korea Oo, siya. matong gikuha niya, mabuntag, ihapod, hapon po, ihapod niya, ay kuhaon niya. Okay. O niya, ma'am, sa pagkaistorya ninyo sa imuhang kuya, unsa may gibati niya karon? Wala naman, okay raman daw siya, pero Okay ra. nahatlok lang akong baya, baka sa ulo baya. Oo. O niya, nagpa-blatter ba mo ani, madam? O, magpa-blatter po daw to sila karon. Karong adlaw, maayo. Oo. Oo, para nga makabalo ang mga kapulisan o nanay na sa ilang plano diha sa ilang Oo, himuon. lagi. Daghan po
ako agabi sir nga nagkuan po sila daghan na gidaw na biktima diha. Naghanap og mga nagreklamo sa ato abahin ana din ha. May manang imuhang gi-post unya karon murag nag-viral din ni sa ato. Daghan na kay mga nag-shares, daghan na mga nag-comment na mga reaction nila. Gipang tag na ang mga pangalan or gipang mention ng mga pangalan sa itong mga opisyalis. May nang imong gihimo at least Wala ko ma-actionan ma-aware din na sila din na. Gawa sa ma-aware, dapat madakpan na yun ang mga naghimo sa ingon ng mga nagpanglabay. Lagi. So, Nakoy nag-message ako nga naghatag siya og name nga mao lagi daw na tawhanan pamata pero wala matakabalog mo na dili na lang nato kung anong kay wala ko takabalog yun. naay naghatag og pangalan, palihog na pug og hatag sa kuha sa private lang. Pangalan anang tawhanan kay naghatag siya nga mao lagi daw na dianang kanang mga tawhana ang nagapamato bugoy daw na dira. Bugoy dira. Hatag sa kuha pangalan kay ato ang hantingon. Oo. Kung hantingon na to kay ato ang gitikon lang gud. Talagang tagmadakpan na kay nanggara na pud na sila daghan na kayo. Okay. Sige mama, ang ikaw ma'am, sa may gusto nimong mahitabo kay mo ang kuya man gyud na biktima ni. Ang ako na unta sir na matagaan dayon og aksyon kay daghan na kay na biktima diha no. Kasing taon niya napay lain na biktima niya di wala pa kabalo na ang katulang na biktima mo. Gusto na. Bitaw. Wala Ito na. sir na tagaan og aksyon. Oo. Ma'am, og madakpan ni ma'am unsay gusto nimong himuon nato ani? Ato anang kuan ibita. Grabe, bitay gyud imong gusto. Butayon diretso. Bitayon. Kay daghan na kay na reklamo na sir. Wala Daghan na may death penalty. So man na. Sa may Ako na lang ani. ginang ipapriso. Papriso na lang. Ay nagara na. Gitikon dili ka gitikon. Ay dali ra man kay na sir oy. Daghan magmugitik. Prisuhon diretso. Tabangan man na to gitik. Uy, kumpiyansa ka ning gitik, makamatay na oy. Kanang magkatawa ka nga way hunong-hunong, di ka kaginhawa. Kuan pa may kabuk diri, mga tulogon may kabuk diri mo tabang og gitik. Anyways, sige ma'am. Base naminaw karon ang mga barangay official si Kapitan Pantil, yato po ning suwayag tawag karon og ang ato ang mga kapulisan. Basig dunay mga sakop sa tumong otoridad nga naminaw karon. Imuhang panawagan ngadto kanila ma'am. Dailin. Go ahead ma'am. Manawagan din ko sa kanang mga barangay captain sa barangay Udaka, San Miguel na palihog ko sir na kanang tagaan ninyo aksyon ng problema tapos hangyo lang po ko kabutangan nagsuga darang napisa ka derto yung gitisa mo lang dito. Walang ginahangyo nako kanang suga tapos taganog aksyon ng sigig panglabay diha nagbato. That's right. Okay. Sa atong mga kapulisan ma'am. Sa mga kapulisan sa Digos, manghangyo lang po ko na kanang rundahan ninyo na ang init nga lugar, especially na dara sa barangay Udaka, nga inyo nga nang matagaagso, madakpan ninyo nang nagapanglabay di ana. Unsay gusto nimong ipaabot nga mensahe sa mga nanglabay bato? Kanang magasigig panglabay di ana bato, kanang andam-andam na mo kay dakpo na gid mo. Na Kapit na mo dakpan. gamay na lang gikulang anak nila. O damay na lang yun. Kay karon mga Baka baga naman ginag-action kay wala man gyud nagreklamo gid ana, igo ra man ka na kon nga karon dapat tugig nang tinudon ka para mahunong na ilang mga gipambuhat. tinudon na to na tinudon na to na. Basta ato na nang hisgutan karon tinudon yun na to na. Naminaw ba ka gradyo dia? Naminaw ko sir. Okay. Okay ra ba ang tingog nimo dia? Okay ra man nindot mo dai kong tingog. Cha. Imong mensahe sa imong bana kay para basig mo agi-agi da imong bana na nabalabayan na. Ingna nga Wala. say wala na. Wala mo ba na? Oy, Ay. hala ni gawas gud si Amido. Allergy si Amido og kuan John kanang walay bana. Allergy siya na. Okay, ma'am, salamat kayo kay ato apong tawagan si Kapitan Pantil karon. Thank you, ma'am. Sige sir, salamat po kayo sir. Okay, sige, ato ning trabahoon, ma'am, ato ning
rundahan kining inyuhang mulo, di lamang kay ni ilahang mulo ni katupaning mga milabay pa nga mga kapanahunan na dunay mga nabiktima diha ng mga pagpanglabay og bato anang mga bugoy nga kulukoy chuchuyan dinang naa sa kuan may barangay San Miguel. Sir? Yes, Hello? sir. Good morning. Ay, salamat, sir. Wala lang yung kuna ng head, sir. Basi kuan lang ka, sir. Gamay lang, makadisturbo ko gamay. Live ta sa Runda Probinsya, sir, sa Charm. Ay, yes, sir. Yes, nasa linya si Kapitan Jun Pantil. Kap, basig aware ka ni kay naamang gutay na tawagan karon lang, bago ka na ko gitawagan, atong iyahang concern diha sa may Udaka San Miguel daw, Kap, nga ang iyahang igsuon nagmotor kauban ang iyang pamilya na iyahang anak sa atubangan 5 years old, mga pasado alas 6:30 niagi sila dinha sa mangitngit nga dapit na to dinakap. Unya naagian nila ang kuan kining mga batan-on nga nagtambay, niingon ang iyahang asawa nga sakay sa likod backride nya maestra sa Kuriso nga paghinay-hinay kay naay mga tambay basig makabangga ta. Karon pag minor nila nilupad na sa kabatukap, naigo siyang agtang. Inungdan sa pagkagisi sa iyang agtang, ni diretso sa ospital o gipatahi. Kap, aware ka ani, Kap? Solid karon pag maimbutag sa pagpaminaw no o mga dogisyon sa sa tuang tibok probinsya nakapaminaw karon, sir, Yes. maimbutag o karon na pud ko nakabalo ana, sir. Asa particular sa San Miguel, sir? Sa Udaka daw, nabay ko diha, Kap, sa may babuyan daw ni Crispino. Udaka ba na diha? Okay. Sa Aurora tingali. Aurora siguro na, Kap. Oo. Aurora. Aurora. Diha daw dapita, Kap. Onya karon plano nila nga magpa-blatter. Onya naminaw man karon ang mga complainant, nanawagan sa imo o sa mga kapulisan kay naalagi daw po'y nag-feed nila nga pangalan sa mga bugoy diha nga posible nga kuan nang labay sa bato kay nag-isi gyud ang agtang sa iyang igsuon Dalo po. lagi. So sa pamilya sa biktima ko lang ang iyon sa ila sir na mas maayo magparikod sila sa barangay. Kay katong miaging mga tuig diha kung dakita actually naapod ko na sundan sa gabi diya sir nga naglabay og basura, nagmotor man lang ko ug amo yung pagkamalan niya nga naay nagsulod siya iyang gipulit og balik ang maong basura o posible nga diha gihapon ang kanang bato diha man na sa may Aurora paliko og igpit yang sa ngipit tinuod na sir ngipit diha nga dapit ato na lang siguro sang ipa-record sir sa pulis o sa barangay para nga tagaan itong pagtaga. But pasabot ani, sir. Mga 6:30 daw, sir. Ngit-ngit na daw. Mga padulong na alas 7. Mga padulong na alas 7 daw, sir. Sa ato pa, sa iyo pa. Oo, sa iyo pa. Kagabi, alas 8 o alas 10. Sa ato pa, sir, ginarundahan ni mo na diha. Yes, sir. Gani, maka-justify sa ako ang tanod usay duhar man gid ni anak magbaklebak mag-agi-agi din ha. Ya ko pong motor na mura ko kasi pagto. Kay gusto gyud ko na sila nga mamit kanang mga tigpamato din ha, sir. Wala pa lang gyud na ako makunan gyud na ako na sakpatan. Gani ang ato ang purok leader din ha nga si Chief Loreno. Diha magyud siyang dapita. Ako ra po siyang gihangyo. Ngun siya nga negative bandiri sir kap po mga sakop na ako diri na ay mga buang diri pero sa pagkakaroon nga ako mako-operate mapod sila sige lang sir sa ito pa sir dili lang day kay bato mo ilabay diha pati basura ilabay diha. Yes sir grabe ni mga sir na-apagit ka ng mga nagano yung butag pag-agi na ako napagatig nilapay nga na nang ibutan nilang tako niya na iro grabe no ang pagkuhan mga sir ba pagsakop pa na gud mao muna mo ang pangos dyan karon sir nga naagi masakpan ako dyan sir kay about sa paglapay basura kaning Republic Act 9003 naman tayo mga panahon anak gani nakaubay-ubay naman sa nakamulta din
Baagya po bang muhimo ba o kuan krimen? Pero siguro ang ubang mga manglabay diya sir, dili taga San Miguel. Kopya sir, maog na ang ilang presumption sa kanila akong mga tanod. Kay inik-aki ito sir nga kanang mura lang naglapay lang kadito og kanang ianar sa kanang usay napasas nagtungtong pa sa semento. Oo. Maldito yun ng mga tawhana. Kap, Yes sir. Kap, sa nakita na to din kanang mga pagpamato, kanang paglabay sa mga patay nga mga hayop, mga basura, nahimo nila na tungod sa kangit-ngit sa dalan. O sa Yes, kahay solusyon Kap, napaabot na ba nimo ni kang Mayor Joseph Cagas? Yes sir, 2 weeks ago na sir, napasa na namo ang maong resolution na pagkopya na sa barangay, napasa na nato sa kang mayor, na amang puti figure nga gihisgutan din mao na lang puti ako ang pag-asa sir nga mapasukaan yun namo sir nakita sir kay ya yun ang mga krimen kasagaran. Nakapasa na ni ana sir o resolution sir na pagkopya na sa barangay. Nagkaistorya mo ni Mayor Bahin ana Kap? Actually, gisulti na niya sa kantong bilang kay ako, kantong mga kapitan nga naagid dito sa Kangkagater. Opo. Gani si Colorado, murag naka-install na sila dito. Oo. May mga masabi sa Kangkagawat Rupara, Kapitan Ruparan, Haring Limasa. Uy. O puli nga, murag mo na puli sunod sa mga sir. Wow, malagmit yun. Nakapasa namin og resolution sir. Oo, pentig yung hayaga na duol tinuod, murag malagmit mao na nay mo sunod. So Yes, mao na sir. nay sa tan-aw nimo sir, pag masugaan na diha, dako kaayo ni og maikatabang nga mawala ang kanang mga maong problema diha. Kap. Yes, sir. Kasi maog yun na, sir. Kay, siyempre, kay nasa gitgit manggot, baka pag gusto sila. Nawala. Nahurot na yung load na to, ani. At least nakita na to, si Kapitan naglihok bahin, ani. Nagarunda siya, ginaadto niya kauban ang iyang mga tanod, bisa pagngit-ngit kayo, nakita na to, si Kapitan Pantil de San Miguel, nga wala siya nagpabaya sa iyang barangay kana ang mga issues and concern iyaha po ning gitagaan og pagtagad. Nakapasa naman dahil sila resolution sa city government, murag malagmit mao na ni isunod ni Mayor Joseph Cagas nga mapasugaan. Yes, Kap. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Go ahead. Unsa na may mensahe nimo karon Kap sa katong mga nabiktima diha? Naminaw karon Kap. So, sa mga biktima no, dili lang kay kamugid anak ko, sir. Kung ma'am, sir, kung aging to, na anak ko'y complain, gani na igugyod to si taga-igpit, nga si Dundon Camara, na igugyod yang nawong sa mong pamato. Ang yun lang nako sa kantong tighimo o krimen, mga ma'am, sir, bye, magyud na mo ng inyong gihimo, undangan na ninyo. Kay, di mo maluoy anang mga tao nga mo, na wala na ba yung ipag-ilaptan? Correct. Kunya, unsa may inyo ang kwadro, sa mga inyo ang gusto nga i-demand, doon na daw po ninyo, kaya ako ng istoryahan. Pili na mag-istorya sa barangay, pili po sa diyan sa inyo ang panimalay. Ang yun lang ako sa katong mga naghimo yun o mga, inutang mga krimen. Unsa man yung gusto ninyong pangayoon, kaya basit o makaya na nako. Undangan na ninyo ang pagpamiktima, pagpanghimo o pamato, kay luoy sa mga biktima. Malay ninyo, kung inyo ang mabiktima na, usa sa inyong mga parinti, palipay mo ana. Ay kung ilang awak yun mga parinti po ni mga namato din na, doon mo yung mga parinti. Kaya og mabiktima sila. Una-una ano na ninyo mo, sir, ma'am. So undangan na ninyo palihog lang. Mag-iasong makumkom, mugawas sa mangyapon, basta madugay sa madali, mapalaan na mangyapon kung kinsa yun mo nga naghimo sa dili maayo. O sa mga biktima lang po, ma'am, palihog na lang po ko og parikod, ma'am, sa to ang sa barangay o sa kaniang ato ang kapulisan, ma'am, kay dili man lang si barangay mo oy makahimo dito pagpatrolya ganing si puli ang ato ang kapulisan po, sir, naga-surprise ba po sila ng suroy kay one time po sa kagawad pa ko, dili pa po ang kapitan din sa maong barangay, ultimo patrol car. Batuot? Grabe. Yes. Maldito yes, sir, kagawad yun. pa ko ato. Iba po yun ang maong patrol. So, diha pong dapita. Diha pong dapita. So, So, ayaw na ako, mga ma'am, sa mga naghimo yun, sir. Kung sa mag inyo ang gusto, pili na to, pasig pili na to ni istoryahan.
Dili makaabot sa taas ang inyong mga punto mo. Basta yung halong ko ninyo. Ato nang isuriyahan. Okay, sige. Muanha diha tong mga complainant dalon nila ang katong pangalan sa katong ilahang gidudahan kay basi mapatawag Yes, sir, nimo. mas maayo, sir. Oo, kay nado sila pangalan. Di ako ko karon, sir, sa ato ang engineering kaya na ako hangyo sa magpa-naapod padaman dito nga duha sa Ludlang. Mga alas 11 siguro, sir. Mga alas 11. Bakit makabalik na ako sa barangay, sir? Kapitan Jun Pantil sa San Miguel Cap. Salamat kay Cap sa pagtubag. Yes, sir. Michael, salamat po kayo sa kahigayonan. Salamat, sir. Okay, ma'am, nadungog nimo si Kapitan Jun Pantil. Oo, sir. Dungog na ko. Salamat kayo. Oo. Salamat sa kapitan sa Barangay San Miguel po sa dali nga aksyon. Oo. Moadto daw ka sa iyaha, ma'am, mga alas 11 nana sa dito para Sige. ma-formal nimo nang ma-report dito, then ihatag na lang po tong pangalan kaysa na'y bahala mo mudula ana. Sige. Okay, sige ma'am, ha, kay parang Sige, tabangan na to salamat. ni. Madakpan ra lagi na. Okay. Sige, kay di yun ta musugot ani, mabiktima pa noon na itong mga kauban ako dire. O, sige ba, nag-agi na ako mga kauban. Delikado si Kuan. Ray Amido, ma'am. Regards daw, Ray Amido. Sigma ka, ila ka ni. Salamat kayo, ma'am. Sige, sir. And good morning. Salamat, sir.